Interagency Task Force sa dakbayan sa Cebu mibahad nga ibalik unya ang paghigpit sa pagpatuman sa mga health protocols tungod sa nagsaka nga mga kaso sa COVID-19. Gikan sa November 1 hangtod kagahapong adlaw, dugang 40 ka mga kaso ang natala, duha usab ang nakalas kagahapon. Si Chelo Valiana sa report. Sa labing uwahing talaan nga gipagawa sa Department of Health kagahapong adlaw, adunay 28 ka bag-ong mga kaso nga natala sa dakbayan sa Cebu. Tungod niini miabot na sa 185 ang active cases sa Cebu City. Misa ka na usab sa 682 ang nakalas human sa dugang duha nga namatay. Musumada na sa 10,350 ang kaso sa COVID-19. 9,483 ang recoveries human sa 14 kanaayo kagahapon. Usa kini sa natuki sa tigom sa Interagency Task Force nga nagsaka ang mga kaso. Nasayra ni Konsehal Joel Garganera, Deputy Implementer sa IATF sa dakbayan sa Cebu, nga ang pagpabaya sa uban mao'y hinungdan nga nagsaka pagbalik ang kaso sa COVID-19. Sa 28 ka bag-ong nagpositibo, kapin sa gatos ang na-contact trace sa ilang mga tracer. Okay, wa magina mo gawa sa kuha nga mga ko sa business. But then again, if this continue to be not compliant of the health protocols, then perhaps we will be forced to name them out. Subay niini bibahad si Garganera nga kun magpadayon ang pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa Cebu City, posibleng ipatuman pagbalik ang granular lockdown sa mga dapit nga daghan ang kaso. Nakiglambigit usab si Garganera sa mga opisyal sa Barangay Tejero aron ang ilang barangay gym mao'y himuong temporary detention cell. Higpitan na usab ang pagpatuman sa health protocol sama sa pagsulob og tarong sa face mask ug social distancing. Awag sa konsihal, sa mula pa sa health protocol nga mag-andam-andam na lang og 1,000 ka pesos nga multa. Before the end of the month, tangali, basig mo lockdown ta. No? I'm just telling you, this is a warning. No? Kay, nga naman, daghan naman ang pabadlong. Uban ni Marlon Melgazo, Chelo Valiana, Balitang Bisdak.